Hi, si Marang Helen eh. Hi, wala po ni. Kaya po Miss Kusinas ang anak no Miss Putis. May lingaw dali gani hagitan man Miss Pungtod. Karon nagiutan na pud bin gabi. Kaya nabubungan sa ni. Gabi, sige tayo palutuon. Sige magluto. Ano ba na? Nasa naman na? Na gabi. Kung si Tagalog din gabi? Maga. Maga. Napuan man ni una. Depende. Napuan ba ni or napuan mo di? Di na. Ano ko rin napuan ko di? Ikaw po yun. Ako lagi mo to. Kuan. Mansara ba ni kuaning ingani? Tulog ka pila-pila di kay mamansa ka di. Ato ito na. Ay, tara magtugna na to. Iyo ka pa din eh. Oh, laman na. Piniunon. Ato nga na ah. Ito ka duwa iba. Kini. Apil ko na. Kininan. Ini dahon, Ito ka duwa di kaya hiwa. Muligid nungod. Lami ano itong nakidahon. ano deh mo ligid? Ingaw na pagpakpak. Muligid na. Kali kay inuman dan ni ron, mga ko Karlan. Ito pinagpakan ah. Pagpakan. Gerak ubo. Minsan mo na day. Gusto nga nagkap-kap ka rin mo kamot mamansa na. Udot. Mamansa lagi na mo kamot kaya mo kamansa. Na udot tara Pila. udot. Bigla matangkang. Di. Ano ni? Agudlot ni na. Hibangan. Sige makabong masayang kamot kay magkuanong kurog gabis gawas aw Karlan. Hindi man ang hingodan ni ang hindi man ang kuanan ni hawan. Mali, ano mo pa ni hapon ron. Tunuan sa bakal buwan. 47% na. Padulo na sila. Sino ka rin day? Tabang kong sila. Ito na may win. Di naman, silpin na day, pinukuan. Nang guda ng kilid. Kilid sa rin. Ang tungkol. Ay, kilid. Minsan ni. Silot. Lami na. Pero na, ang taas na to. Itaas. Uy, ato sa isa itong nakailaw gabi. Makarilit gani. Magluto mi. Siguro mga tao bang nanaw. Ang mga bagong tubo, di kaila. Kung kami sa una. Pwede niya mo sila itong suka. Pwede niya sa sunuban. Bawang gali ko sa unay nga ni. Iswila. Eh, kuan ni. Kasi lula lang yung magluto nga na. Saan ba niya nga ni gabi? Gasa ka doy? Nga mga day, ikaw na palit sa kuan day, ito buo. Inila po na ni, pailangan itong kuan. Nunod. Kita lang ang tawag sa ipulman niya mga nilutuan. Ano naman po niya hapon ron, kaabas mga bata. Diyan pa niya. Wala akong bati kud-kud. Nagluto mo kung sa gabi, siya kud-kud. Kud-kud kayo, ma'am. Huli na po tagalis siya. At tapos siya magzaraw-zaraw.
Na mas gawas na kudkud kay igang masud. Mas na kudkud na pa kay mga tulos Karlanan. Kay mohon ko bay Karlan. A few moments later. Dada isang utan nga gabi. Hala humot lagi pa. Sabi? Ako no. Aon. Isang gabi na ah. Tiyan, mga albakag mga katabla ni. Ano mo kung sila? Mga an. Mamaya ako maluto. Tiyan. Mo ni may sud ag panihapon ron. Utan nga gabi. Na tamis abuhan nag dingag. Kay mo lagi ni Dani na mo pay abuhan para sang bay nga abuhan gyapon. Mo ni gabi ni jang dingag. Yeah, that boy. Laing na pa, laing. Gabi. Na ganiha maghihawanan hapas bigita. Yes. Hindi ka, Jud. Kapit joy. I was marinating the chicken. Agsud nga gabi. Na mo na giluto ganiha. Parang itong inahan sa kanuning panabang. Busog ba ko na to? Busog kapit joy, yun siya? Oh. Parang itong inahan sa itong kanuning panabang mo ang natataw ka. Sino na eh? Umay. Iwag. Sa may luwag. May laing na eh. Lain. Dito sura mo guna. Laing na guni. Hindi mo magunalain nga wala man gibuwad. Lain gani Nga, luwag. bula sa- Dito man na. Lain nga po itawad. Uy, Ano ka brita? dami pang pansit. Pansit. Makal ako nunahan nun. Kung nunahan ha? Naku nunahan ba? Ano naman kadulit mo? Apa sa renje? Oh. Oh. Ako magkakaluto ng bakit? Namin eh. Kada buntag na ako ako maluto pansit o ginanon kada buntag. Sa pala mo gila. Ano kung sa Kumaros chicken double cock adobo. Aw, ag mga kapjaw nga anday po gabi. Sabi lang di mga nga anday gabi. Kasi hindi na. Mo mga kapjaw nga gabi. Pero pa sa kapjaw itong gabi. Ay! Mugreet day ko og happy birthday sang manghod nga nasa Dalagit Cebu. Ah, Jijin. Si Jijen Burato Bikbik. Oh, ikaw ulit mo. Happy birthday, Jen! More blessings to come. Stay guapa always. Ikaw day. Oh! Happy birthday. Today. Happy birthday to Jen. Kana. Shout out day ko ni Undoy Roland Bolonia. Nga nasa Pasay. Hi, Doy. Dako karon sa Patrocinio. Naglaag mi ganina sa Moto Oriang. Amping kanunay da, Doy. See you soon.